So guys, na meron sulod. Oh no! Ginagawa mo! Sulod sa amo ang tent. So karon ang among buhaton mag-shoutout ni sa mga magpa-shoutout. Yes. So first natang i-shoutout kay si Jason and Tano from Tagbilaran City. Okay. Hi sir, thank you so Shout much out from Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Nagsakon sa FB page ni siya ni comment. Char. Thank you sa pag-support. Taga City. Ikaw sa next. Oh. Next, shout out to Ronel Morales. Hi Ronel. Taga-asa din sa ma'am. Why ko ano taga-asa na siya pero may comment. Hi Ronel Morales, shout out. Thank you so much sa pag-supporting. Morales. Sana all. Kanay mo. Sama ni. Kanang gano'n. Shout out to Harry Gala. Abo? Gala Buslon. Hi sir. Hi Gala Buslon. Comment lang sir, og nasakto ba namo pagbasa nimong pangalan? Ano yung hit naman taon ni kamusta pa naniguang karon pa din na kamao mubasa. Harry Gala Buslon. Next. Salamat Jud kaadyo ka Jud. Shout out oy si Agaw. Shout out to Estrella Jamel. Oh, Estrella. So, Agaw na siya. Hi Gaw, thank you so much for supporting us. Yes, ano na siya. Agaw na Jud na. Next. Matagwa magugtago sa kang lapalaka. Kisa estrena ka si Anthony Enfiesto. Hi sir. Thank you so much. Hi sir. Shout out ni Buhay Langyaw TV. Oh, shout outan. Mustang Langyaw. Basta musang pagkalangyaw na to. Comment naman tao na siya sa among live gabi. Shout out po dahil ni John Paul Estrera III. Oh. Ano na the third? Yes. Abi ko malagpang gobernador na. Ano na siya? Ikaw ang kumaka the fourth? The first. The first great. Sophia, the first. The great. Sophia man, Sophia. Next. Next. Uy, kasi mo Ako eh. Mana na si Buhay Si Langyaw TV. Kuan. Next Si Raymond Official Channel. Hi sir. Hi. Laban lang. Mura makuglutaw dire. Laban lang tani atong YouTube channel. Matagwa Laban na lang, kung sunod galaksan. kinsa may sunod. Next page. Asa naman ta? Ana lagi wala na dino. Sunod na Raymond. Raymond Official Channel. Shout out. Ay Ano na? sir. Ay kasi mo din. Kadukan na ay. Loading. Kuan na ka na bitaw. Sorry guys, Double loading. double pay. Double pay kita na shout out. Sige, next. Next. Focus. Shout out to Nerperts TV. Shout out to you, sir. Nerpits ka man akong byron no. Yung yun. Yes. Shout out, hi, sir. Shout out. Thank you for supporting. Comment po rin sa to ang YouTube channel. Oh. Thank you so much for commentating. Next, shout out to classmate manager ni. Shout out to Sir Edelberto Tuston. Shout out iti. Tagapasan nanay sir. Shout out iti. Ako na pa ba ko kabasa? Sulit to. Ang English ati. Si shout out to Generous Paderna. Hi. Thank Generous you so much. Paderna. Oh, ikaw po. Gusto na mo islang into mga ngan. Shout out to Jane Estrella. Saan yun? Jane? Di. Mga Jane estrella nga Estrella. taga Kamutis mo garo na. Oh, taga Alaw, Camotes. Hello, nakailag. Camotes. Ginoo ko. Basta daghang yun mga estrella mga support. Shout Ay, out daghang to Estrella Silades. sa Camotes. Silades sa. Silades. Ito sundayag. Shout out to Silades apelyido. Yes. Sa taga mga Silades mo kalibutan. Shout out. Grabe na mo pep. May pep. Grabe na mo pep. May pep. Grabe na mo pep. May pep. Flying kiss ko na lang. Plans kiss mo. Ano sila ito? Dugab. Next, so, kami marikaila dyan ko. Shout out to Day Maybel Lofranco. Maragmanghod ni siya ni Antonio Lofranco. Katong classmate ito sa una ba? Ito, Oh. kinundong ka. Ako, Taga-suwa man siguro na siya or ambot. Uy. Ano ito? Pero marag taga-suwa. Oh.
Shout out to you, Dayon. Day. Next. Shout out to Stinley. Stinley? Stinley? Stanley? Sayang, Stinley. hawa ka kaari. Ay, hindi. Taga-asa na, ma'am? Katong taga Marsario. Ay, katong nag-substitute ni Oka? Yeah. Hala, dam. Ikaw ang tatong nadiri at Ito. Uy, ang sao naman nga. Kung si Buki, siya ang tapag na rin. So mga to guys, ang mga to na sa mga listahan ko. So, lain ba na mo nila? Daga mabuta i-shout out pero nakalimot man ta. Okay. Guys, di man jud may sigig ka video kay labi sila gyud sa mga pag-eskwela. Kung Bohol makagraduate na may mag-focus na kay guys, nagilok na gamong kigol-kigol kay. Ako to may mo 1K. Yeah. Wow! Ako lang may mo 1K guys, mo kumbati ni sunod. Kaya mag-enjoy mi diri ron sa ilahang kuan. Concert na concert diri. Oh, amo sa enjoy ko kayo pero. Camping with kanang banda na. Reggae. So hindi kay paminaw din ang mga music sa reggae. Hala maka-price aron. Nakambay. Chipmunk pa. So guys, thank you sa support guys. Di mo na mamatag. Di mo na mamatag. sa tagsaog kanang sa tagsaog kanang paminawa sa Di mo na mo matag sa tagsaog. Shout out kay Bauming nga. Kamu na. Thank you so much. Thank you so much. Pero hapit na tamo 1K guys. Uy, excited na may mo kuan mo 1K kay daghaming pasalamatan na mga programa nga mong plano. Walang sir, hindi ay. Buto President. Happy yung mag- Oh, kanan ni. Auto money guys. Auto money guys. Auto money guys. Sala sa vlogs ko. Sumalo to. Lahi-lahi na lang siguro na to Part 1, part 2. Part 2. Yes, part na lang Shout yun. out talaga. Sana all my part. Kanang kuan man ni. Ito sa itong ring light. Salamat sa mong ring light guys. Kadad sa kuan sa mukha. Kahayag sa kadanag sa among mga panay. Naay mo chat. Sana all. Mo chat si kuya. Hindi, wow. Sana all my kuya. Uy, ano naman. Mga nanta ko kaputi ang. Di man sila pantay nga nagkaputiun. Uy, suwang naman na puti. Ipag mo naman kung copyright tama. Sige. Thank you guys. See you later. Bye-bye. Gilang na. So mag-rainbow picnic challenge meron guys. Sarap sa mga camera dre. Basta isa ka camera. So, may kapat na yung taada na akong camera, no? Ang taon ay nga, tukwan na ito. Ara din na, arin na lang. Kamusti na ba yung tukwan yun? Love. Di ka makita sa live man, okay ra? Okay ba? Ginagawa mo. Lola na ba? Ay, finish ulit yung masyayong pala. Kasi wala ko ano man. Ana, hindi na kita na. I-reconnect. Ha? I-reconnect mo na ako na. Abot sa lato. Nara na. Kung balik ka? Ay, mabalik ka na siya. Facebook dari kami ta. Facebook dari mas. Ah, iyan ako na gamay ko na. Karakter ko kami rabak. Ha? Iyan ako na gamay. Ana? Ana. Okay. Larga. Para na ta. Okay, larga. Let's start it. Start. Sige, padula mo ko review ganyan guys. Usap ni. So, gina-check pang muna to ana. Nagsugod na ta sa atong Rainbow Picnic Challenge. Pag Rainbow Picnic Challenge guys, shout out ni isa na si Dennis Dale Boros Aparicio. Ay madam, magduwa sa mi. Sige, larga. Ang atong una nga color kay red. Red. Doon sa dapat red. Doon dapat red. Sunod niya. Sunod niya. Hala! Basta kong uri. Oh no! Yes. Ikaw na yung color card. Orange. Yes. Ipakita orange. Orange. Ano sa orange ka? Sunod niya color kay yellow. Yellow. Yes. Yellow. Yellow. Sunod niya color kay green. Green.
Yes. Yes. Namang green. Go. Okay, green. Okay, yellow, green. Sunod kay... Next. Color blue. Ito blue. Yes. Blue. Anything blue. Anything blue. Why wanda o say wala Cabrera. Hi, Hi, Denise. Sana kay Indigo. Indigo. Yes, baka si Kura nag-Indigo. Indigo ba? Indigo. Okay, baka si Kura Indigo. Para mag-violet. So next, sunod kay... Sana color, sunod. Violet. Yes. Powered by Nick. Fresh. Sunod kay... Si Jan, may napalala. Sunod kay... Pink. Yes. Pink guys. Pink guys. Ay. Pamelo sa lang usa. Sana all. Pamelo ada. Abli. Yes. Next. Yes. Black at saan ha? Powered by Coffee Co. White. Yes. Yes, white. That's all for the Rainbow Picnic Challenge. Yes.